everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag kagulkol sa rihas. Unsa pa ba imong gihuwat? Lubagan ang liog, ana! Di ko mo tinito ni mo yung putihan ni Turong Bagilan. Patay! Pusang itlog anagang! Bangag sa ilong! Viva! Dia ba? Oy! Agaw, nakita ka ba? Murag saging ni nasak si Turong Bagilan. Animal. Kita ka pag-ayaw ni Lito Demonyo. Animal ka na ko sa kwarta ng kataya na ako. Aba! Baos, oy! May mong mapildi siya! Baos, Turong Bagilan, baos! Uy! Agaw, tanawa! Gisao ni Turong Bagilan ang tiil ni Lito Demonyo. Giplakingan niya kini. Natumba si Litong Demonyo. Ano? Uy! Gigituok niya Ay, si Lito gituok pa yun. Demonyo! Kana! Apa! Patiyanan! Demonyo, patiyanan! Bangag sa ilong! Sige, kombate! Ah! Fight Ah! for Pangkilan! Napiit ka na pagayon sa kumbokong nito ni Mundo. Hindi ka na magkaligtawas pa. Mamatay ka na. Uy ka! Bisirit ang dugo sa kumbok. Napakit. Buhay akong naong. Akong gikumkum ang imong naon. Akong kumago. Anda sa imong mga mata! Patay! Patay tanawa, ground! Oh, dili! Dili! Nalupitan! Nalugit sa kumagko niya ang duha ka mga mata ni Turong Bangkilan! Ay! O naluhod na lagi sa kasakit! Okay, agaw tanawa! Gigunitan ni Lito Demonyo ang liog ni Turong Bagilan! Inguno sa kahoy na lang isusugdod ang liog ni Turong Bangkilan! Yan na kay kining gibali ni Litong Demonyo! Binaog si Lito Demonyo, agaw! Og napildi ta! Bangag sa ilong! Animal ka! Ay, agaw! Ibagilan mo man yun ang patay lawas si Turong Bagilan! Dini sa sikretong ipusanan sa mga patayng lawas sa binilanggo! Kuwang pagkana! Diha! Pusa naging umo! Patay na? Gipatay pag yun? Double dead? Dako kay kupildi si Rapio! Dako kaayo! Ex-military, pero wak kapurman ni Lito Demonyo. Hanggaw siya! Nagpadaan siya sa kainit siya ko! Pero doon ako'y good news ni mo, agaw. Unsa ka na? May drug lord nga bag-ong nadakpan. Niya karos City Jail nakadetain. Og may nindot ka siyang palita. Baylo sa gamayng pabor. Aron di siya maalanganin tinisod sa bilangguan. Unsa ka na? Kinilong drogas diin mo kantidad og milyones. Unsa? Giladlad na niya ang iyang braha. Akaon. May kanta na siya sa dapit nga bagsakanan sa mga butang. Asa? Usa ka bar.
And now, ladies and gentlemen, help me welcome our star dancer of the night, our very own Ann Cortez, Nining. Linaw kaayo sila. Pero ako, wa ko'y mahimo. Niya, makumpayat ko sa pole din sa stage. Misinyas ng floor manager. Tangtangon ko na ang lakit na sa kundugan. Mga salbahis. Murag mga irong gutom na gustong muhampat na ako. Kapaya! Misinyas na sa pang-floor manager. Iitsa ko niya. Dili ko gusto ini. Pero mamatay ko sa gutom kung dili ko ni buhaton. Ipatangtang na ang takip sa kuubos. Niya. Uy! Hala! Uy! Ay! Ias akong naong! Kasaw maya! Mura magwami! Nagpatmas ka ba? Nagpas ka! Kahumot ini! Mga tanggana rin pa noon! Yakop ni! Uy! Yakop ni! Yakop! Huwag mo dagan! Huwag mo dagan! Kali ni gibuhat ini! So, ikaw! Dali! Doon lang ko! Dali! Ako? Doon! Dali! Kaniyot lang magtapis ulit ko. Pagdali, Ning! Pagdali! Ngano, sir? Ang manager! Gusto ko ikasulti ang floor manager! Karoon na yun! Oo, sir. Ito, ana. Nagkasulti ng among manager o katong duha ka tawo nga nagpailang pulis. Sa makailang ipanagsultihan. Masira ka ning bar nga kung kitrabahoan. Kung mauna, malipay kit ko. Sila na tingali ang tubag sa ko mga pag-ampo. Aron maluwas ko ng impyernong tapeta. Uy, wala. Misinyas man og okay ang among manager. Wala. Sa mga puting ipasabot. Niya pa doong nako ang duha ka pulis. Sir? Luwas ka na, Nining. Sir? Uban na mo. Aron masito na ning problema din eh. Salamat, sir! Mihilag ka manggod, Ning. Nalipay lang ko, sir. Salamat kaayo ninyo. Butan ni Bayhana Gawna. Nagpasalamat yun. Hala? Unsa ron? Akong binuhing iring, Ning. Dali itom. Dali. Itong iyangan, sir. Oo, Ning. Lubos puti man lagi nagbalibong iringa, sir. Mao. Lagi, Ning, lagi. Ako nabitaw ng giingnan sa Gawna na, pero iya man yun ang gusto. Itom yun, imbis puti. Abi ninyo mga sir, daghan may mga babae nga sama na ako, sir. Nailad nila. Napugo sa pagtrabaho sa ilang bar. Kay matod nila, utangan ko numi. Kaya sila may pliti na mo aron manrabaho din sa syudad. Abi man ako og katabang sa restaurant mo, isudlan na akong trabaho din sa syudad, sir. Pero di ay... Time pa, sir ba? Nganong ako na may inyong giluwas? Tungod kay espesyal ka, Nining. Espesyal kaayo. Ha? Pero ay kabala ka, Ning. Sa dili manugay maluwas sa bang imong mga kauban. Kinsa ka bagyod, Nining? Ang but ko ipasabot nga Nining bagyod ang imong pangan? Ha?
Dili, sir. Sila may miangga na ko, ana. Nining ko no kay inosente ko. Kung mao, unsa gyud tinuod nimo ngan? Ayaw lang, sir, oy, kay ngilad kaayo. Kagwapa nimo nya ngilad kay pangan. Laki, sir. Unsa man di ay? Yolanda, sir. Bangag sa ilong. Sugar ba? Ngila doon nining na lang. Uy, gaon, ana, baya ng Yolanda. Ingon bitaw ko, sir. Unya pagid ang pangan sa akong kinikanan nga nangamatay na in town. Si tatay nako, Pedro ang yangan. Yang akong nanay si Suraida. Pulos ngan sa Bagyo, sir, no. Uy, baya, nining na lang ka. Nining na lang ka. Tuod agaon. Asang rumbo na to? Safety tao na si Nining Serapio. Loud and clear agaon. Roger on that. Yan na ta agaon. Safety di kanina pita. Good. Sir, unsa ko ni, sir? Niya magkukuryudan sa motel. Sir, kinsa man di ay mo? Mga pulis magkahamo. Ngano gidamag ko ninyo din sa motel? Nasayod ka na di ay. Bisag tuod og ingon ini lang ko, mubuog grado. Kay grade 2 ra gid taon ko kutob pero di taon ko tanto ignorante, sir. Uy, abi man akong taga IMJ mo. Napasalamat pa ko kay maluwas na ko. Nagtuo ko muluwas mo na ako. IJM. Mo siguro na bot ni mo ipasabot ni International Justice Mission. Diin mo tabang sa mga biktima sa human trafficking. Basta mauna. Nakadungog magugong muluwas sa silang mga sama na mo. Pero di ay nga naman ni sir. Uy, parehas sa man mo mga demonyo, sir. Nasayop ka sa imo mga pagduda, Ning. Dautan ka na hunahuna, Nining. Unsay buot imong ipasabot? Gida ka na mo din he for safekeeping. Kay kadlaw na, lisod ug adto ka na mo dadon sa presento. Wa kay maing kapawayan dito. Kaysa din sa motel, magkapaway kag tarong. Pero Ganahan siguro siya agaon nga adto lang sa prisuhan matug. Gusto ka prisuhan? Bugnaw ra ba kayo? dili sir, oy. Para man dihay na. Ang sagat manggod sir basta dado na gani kong sama ining dapita. Pahimuslan man dayon ko. Mga salbahis o demonyo ang mga taong mibuhat kanimo ni anak, Nining. Dili ko sama nila. Ipaniguro ko na nimo. Usa ako kamatarong og maprinsipyong tinugyanan sa balaod. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.